Sige. Sa buhib ginauban ki. Bantay sa ninyong wagan ha. Kaya mo ko sa gulayan. Nag-iabot sa mga amahan. Ing na lang siya nga. Ato ko sa patungan ha. Ano mangita din mo ha? Ing na lang good nga. Na ako sa batungan. Ano ko yung mga ma? Ayaw lagi kuyog ki. Oh! Saan doon? Nya, ang dito. Umlakot ang duha. Mahupas turon. Nakaw, bakit to? Bahalag bawas ang nung agan mo. At least nagkuyog ta. Nahugot na may noon ka ke. Tara! Unsa to harbison aniki? Kining linghod o kining hinog? Unsa mo to hinog ke? Tanong gulman. Yes! Oh no! Na. Abot os paparon ma. Ah, tagbaw kitag bangita sa to ah. Ke! Tara ke, kitaligsig ka ke! Abot tayo mong amahan ki oh. Naglara baglampas. Ah, kanay paingon. Muna, niya. Ikaw naman na. Lampas ma. Iwi maning puro litawhanan ni. Hukas-hukas ra ba? Murag akong lawas. Bayan-bayan si papa ma. Si Bato rin Sige, wala naman. Sundan to na yung mga amahan. Kanay paingon. Nagbas. Ay. Ay, sata. Kaya atong sundan. Parinig kita sa mukha eh. Gunggong! Parinig kita sa mukha eh. Mau man yung amahan ke. Abi na kong manghagbas. Malibang manday na. Pang! Kita ni tublon to. Si! Si! Hala!